Hala, Tara na. Tara na. ulit ka larga. Ano naman? Kay guba si Motoro yang kanina guba. Kay guba nga gigamit pa ni mo ni ganina, guba. Guba jud. Saan sa man, hindi ta ka kumprani. Ay. Na ako'y naisip. Gamiton ako tong gihatag sa kuwa sa panggiitang mananap. Si Banggitang mananap. Katong magic beans. Ulat Sure, lang ha. Haryo. Kauna na. Ha? Okay, kaunon po na ako ni. Ha? Nah, tumatalab na. Ang magic beans na gihatag sa kuwa sa banggiitang mananap. Tara. 3, 2, 1. Dali man itong natuanhan. Dagat ng tani. Balik. Hi, salamat. Nakabot na dito diri sa palengke mga ka-George. Magana, lo. Magana daw.